Good morning. Akong paliya ba kay good morning sa tanan. Labi na sa tanan akong mga supporters sa akong YouTube channel. Thank you very much sa inyong pagtanaw sa akong mga post nako sa YouTube. Thank you. Ang Ginoo maga-bless kaninyong tanan. Og nasad ko karon kanang nag video ko sa akong paliya ba. Ang paliya ikanapulo naman siguro ni siyang bunga, ikasiyam. Nya naapagid siya tulo unta ni sa duha. Nya ang ikatulo ni siya diri akong gikuha katong Domingo sa hapon man nahinog na. Wala na ako nabantay nga nahinog na katungod sa kabisi. Nahinog sayang kay sanan ako na yung gikuha tong Domingo sa hapon. Ako siyang gikuhaan sa liso. Niya kay wa man ako mabidyohi kay hapon naman niya akong cellphone lobat. Sabado sa hapon ito ni nako nakuha. Nalubat naman. Domingo sa hapon di ay. Nalubat naman. Na kinanglan akong gi-charge. Nya mo na nga ikuha ka na lang nako kay sayang kayo. Wa man sad maluto gahapon. Ikuha na ko gliso. Amo ni ang akong paliya nga kamay na lang kay tanan og dahon. Pero ang sikreto na ako ani, ako man siyang tagaan o akong iksahan og tawag ani ay kanang fertilizer ba, abono. Kada semana halos, kung di ko makalimot kada semana halos akong iksahan og abono des punuan. Duha man na ka combine ang akong iksa nga abono katong usa ka abono nga klase gagmay. Ako lang ipakita niya sa kanang video. Thank you. Amo ni akong sa buwag na ko magkuha ko gamay ani. Kuha sa ko gamay ana mga pila ka liso ani. Anang mga sa kapunuan marag mga 5 ra ka liso. Kay ang gitugon ani sa ko ihumol og tubig na sa wa man ko ipang spray, ako na lang sa buwag sa punuan. Nya kani siya magkuha ko ani gamay ra gud. Di gud kaabot sa kakop kanang murag katunga ra ba. Gamay ra. Nya sagulan ako mga 5 ka bukaan na unom sa usa ka punuan. Mo na akong sikreto. Kay kani sa pag ato na ko sa agribit modan ako og dong na ba mo abono para pa bunga. Nagitagaan man ko ani niya. Nya niya akong ipakita to sa akong kailabay sa hala para patamis man ni siya tinya. Ako na discourage ko, ako untang ilabay niya. Ako na lang kaysa ako ilabay, ako lang iksa-iksag, ako lang gisulayan ba, iksa-iksahan ako. Tagsa gamay, tagsa kapudyot sa mata punuan niya, sagulan ako ana. Akong i-combine, tag 5 ra ka lugas unom sa punuan. Unom ka lugas ana, gamay ana di mga wadi katunga sa hakop. Mauna nya murag tinuod man sad kay ang mga tanom nako daghan man sa kay bunga. Ora og tinuod sigurong makapabunga na siya. Wa ko kailan na kung sa ingana na basta kay abono ako naibawan nga akong giingnan sa gribit papalit ako para pabunga.